Nakisadya sa selebrasyon sa 87th araw ng Davao, si Love Die Repeat lead star Jeneline Mercado, kauban ang cast sa Asawa ng Asawa Ko nga sila si Lizelle Lopez ug Martin Del Rosario. Bibisita usab sila sa mga atraksyon sa Davao City. Atong silipon sa report ni Kent Abrigana. Nahugyaw ang fans dihang bibisita sa Davao City ang cast sa GMA romance drama series nga Asawa ng Asawa Ko nga sila si Lizelle Lopez ug Martin Del Rosario. Kauban ang lead star sa GMA Prime nga Love Die Repeat ug ultimate star Jeneline Mercado. Una nga naghatag og kalingawan sa fans si Lizelle sa iyang kanta. To the next level usab ang kilig sa mga fans kang Martin. Mas bihayag ang stage dihang nag-perform na si ultimate star Jeneline Mercado. Kay mga idol naman ni sila for how many years, so karon ana jud. Dako usab ang pasalamat sa mga kapuso stars sa mainito niya pagdawat kanila sa fans. Maraming salamat po mga Dabawenyo sa inyong napakainit na pagtanggap po sa amin dito. Ano sila talaga eh, yung magkakaroon ka ng energy, alive na alive sila, very warm. Apan una ka na. Bibisita usab ang kapuso stars sa Davao Crocodile Park and Zoo kung asa ilang nakita og naduulan ang usa sa pinakadakong crocodile in captivity sa tibuok nasod nga si Pangil. Way pagduha-duha nga gikarga ni Jeneline ug Martin ang Burmese python ug baby crocodile. Pasok usab sa panlasa ni Lizelle ang pinasahi nga ice cream sa Davao City, ang crocodile ice cream. Nagpasalamat usab sila sa mga kapusong Dabawenyo sa padayong pagsuporta sa ilang mga programa. Sana po lang makalimutan ang huling linggo na po namin next week. Maraming po salamat sa lahat ng mga sumuporta at panood. Thank you! Huwag po kayo magsawang sumuporta sa Asawa ng Asawa Ko po gabi-gabi. Happy 87th Araw ng Davao mga kapuso! Happy 87th Araw ng Davao mga kapuso! Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.